Pagbasa gikan sa basahon sa Levitiko. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang tibuok Israel, pagbalaan kamo kay ako, ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Kung may kasilo kamo sa inyong isig katao, prangkahi siya aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isig katao, sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Mga igsuon, sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Kinahanglang walay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung ang usa ka ninyo naghuna-huna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan, kinahanglan nga magpakahungog siya aron mahimo gayud siyang maalamon. Kay ang giisip ni ining kalibutana nga kaalam, binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, bitkon sa Dios ang mga maalamon, pinaagi ra usab sa ilang kaalam. Ug laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang hunahuna sa mga maalamon. Busa dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tawo. Sapagkat tinuod inyo ang tanang butang, si Pablo, si Apolos ug si Pedro, ingon man kining kalibutana, ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang karon ug ang umaabot, inyo kining tanan. Ug kamo iya ni Kristo ug si Kristo iya sa Dios. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot nga pangilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pangibabaw. Kung may mamugos sa pagpakuyog kanimo og balig 1 ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og 1 ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong gihigugma mao lamang kadtong mga tawo nga nahigugma kaninyo. Dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buwis nagbuhat man ni ana? Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala moila sa Dios nagbuhat man ni ana? Kinahanglang magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit.